Kadlo ka to eh. Kapre man to bay. Dako ato eh. Kapre dito ba? Kadlok ba ning gara? Nari kapre utong dako. Saan man ako ni pag-uli karon? Na may kapre. Nita ko kauban bay. Uy laing dalan ba? Ato anak ko si Ima bay. Pero asa man ni si Madapita? Huwag ko yagyanan. Kalibangon na ba ako? Binuang man yung tawanan eh. Murag, di na ko makaya tong kapriha ba? Ima! Usang iring. Kinsa maning motor ang niya atri. Imbis mangharbis kurong adlaw. Sa akong lansunis kay akong ibaligya. Andi pagi motor ki parking diri. Masakpan ko lang kinsa ning tawhana. Bungkagon gyud ako na iyang naong. Apil na iyang motor. Kani. Unahon ako ning bungkag. Kanto. Kaduhan akong bungkagon. Ug ang mga tag-iya ni akong pulbuson. Uy! Di araman tayo si Ima. Nagunsam na siya, darang anong nisog man kaya na siya dapita. Asa namang tag-iya ni mga motor Mandangad man na iyang prutas na siyang atbang. Nga saba man siya anang motor bay. Murag mahapnan ko aning pinaabot sa tag-iya ni mga motor. So may problema ani niya. Ay salamat, makapauban na gyud ko niya karon. Pero tira mga isuga. Sakto ni. Magamit niya kay isog dito sa kapri ba. Ima, salamat. Pagpatabang ko nimo Ima. Ima. Jenny boy. Tabangay ko Ima. Unya na. Sino ito mo si mo? Murag. Hadlok ito dito dapita. No, saka. Paglisod kong istorya Ima. Murag na hadlok. Doon saka. Initali na diretsyo. Kaya doon na po ko ikipaabot. Masig ni sunod to Ima. Magpatabang ko nimo Ima. Isulti na kay doon ako ikipaabot. Dili. Mugawas ko ditong dapita. Nga dalan. Pero na may kapre. Uja, Na may kapre nito Ima. mutuo ragyan mo kakapre. Ayo. Karong panahon na, wanay kapre. Mo ba ni kapre? Nakunta mo dali. Ima. Muna ko yun mo Ima. Bisamok-samok niyo ako ang balay. Kapre ba ka? O ikaw tagian ng motor? Wala ka masayo. Kaya ako'y tagihan ng duha ka buong motor. At ito man o kang putian. Paglakaw mo dali, kaya gisamok-samok ra ninyo ako ang balay. Kung dili mo gusto, nga inyong mga ulo parihaan ng pagulbagol. Ako ang tanggalan. Paglakaw mo. Uy, Capricorn! Ayaw kong hadlo ka. Nga ikaw sa kakapre. Na may kapre nga naipuro nga daon. Ima. Ayog palaguta. Manglakaw na lang ta. Sa Capricorn! Piki ka! Kung sa Capricorn, wala ko nakailana. Di mo mutuong ako sa ko, Capri. Ima. Manglakaw na lang ta Ima. Antay mo. Manglakaw na lang kita. Ayog tuutuan ha. Unsay Capricorn Ima. Karong kadungog nga Ima. Manglakaw na ta Ima. Ay pangisog Ima. Patuwa na imuhang kauban. Ay mintras wala pa ko nasuko. Jenny boy! Ayaw patutuan ng Capricorn nga. Imbis, mangharbis ko karong adlaw. May motor, duha ka motor. Napay katulo ni Capricorn nga na. Pasig nangilad na siya sa kuha, sa atoa. Ayaw Ima. Kaya ron mapupo niya ng lansunis nga akong harbisunon. Te!
Gisukodyo ko ninyong duha. Ito po nakaukin sa katawan na. Tanawa ra. Nanguha na kag sungkit kay sungkito nimo ang lansones. Jakpan ni kag Capricorn na ka. Abi na. Abi nang sungkit kay sungkito na lang nako ning lansones nako. Inyong kuhaon. Hima, ayaw na hima. Ihatag sa ko dali ah. Hima, ayaw na hima. Ihatag ka. Hoy, Capricorn. Dali. Duolo dire. Dali. Duolo dire. Hima. Hima. Ikahanin hima. Wow, agta diri hima. Ay, sige na ha. Ay, hima, nangisog ko siya hima. Ang sama ni hima. Ayay ka. Murag mabakuti ko ning style. Murag di kusog baya ang hangin. Aksyon ko katuo ani. Hoy Capricorn. Basing nagtuo ka hadlok ko sa imo ah. Wala gyud ko madlok sa imo ah. Bisag pila pa ka Capricorn. Karon, barbecuehon ta mo. Hima, murag na plano. Murag na plano sa tuwa. Inon nito taka mga tulata gahit kag ulo. Tatanawa na unsa na ni. Murag mabakuti ta ani. Murag barbecuehon ta ani Capricorn na ni. Barbecuehon na ta mo. Nag-istorya pa mo. Johnny boy, tara na. Uy, nakasibat pa yun ang duha. Hindi na tanan ako to. Ako tanan tong barbecuehon. Kasayang. Kusuga man din managan ato. Sige, bahala na lang to sila. Balik na lang ko sa kuang balay. Hi guys, kini di ay si Johnny Boy TV. Hello guys. Kini di ay si Yema TV channel. Hi guys, kini di ay ang Bertos Vlog channel. Hi guys, ako dahil si Gigi Rider. Hi guys, kini di ay si Johnny Boy TV no. So daghan kay salamat sa inyo sa pag-support niyo sa mga guys sa among channel. Labi na sa among subscribers, followers ug sa likers. Daghan kay salamat. Shout out ko sa ko mga parente ug kaubanan sa trabaho ug sa kang G Suarez. Daghan kay salamat. So hi guys, so daghang salamat sa mga niabot ani nga time ug shout out pug ko sa tanan nga mga kaubanan namo sa trabaho ug sa katong mga viewers ani ikaw daghang salamat sa imong pag-abot ani nga time. Hello guys. Kini na po si Yema TV once again. Sa ako nang walay hunong ginasulti sa inyo guys. Pag sa una, tuloy-tuloy na ang labanan sa katatawanan. So, stay connected with us and we will stay connected with you. So, salamat lang yan guys sa walay hunong na nag-stay connected sa mga subscribers, followers, likers, tanang nag-share ni among channel. Ikan kay Bertos Vlog Channel, Johnny Boy TV. Ug sa bago na tong kauban guys, si JJ Rezer. May God bless you. Hi guys, ako dahil si Gigi Rider. Salamat dahil sa inyong mga suporta no. Ako ang Facebook page, maura gyapon Gigi Rider o sa ako ang YouTube channel, mo lang gyapon. Dagan salamat.